Hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi. Nalang ko i-share sa inyo karon about sa life nila Shadrach, Meshach, and Abednego. I know nga ang life nila na nasubaybayan nimo it because siguro nabasa nimo sa Bible or bisan gani sa Superbook no sa movies, nakita to nimo nga story katong sa life nila. And sila Shadrach and Meshach and Abednego, kung atong basahan ang scriptures diha, nagaingon sa Daniel chapter 3 verse 13 to 16 nga unya nasuko pag-ayo si Nabucodonosor or Nebuchadnezzar ug miadtong pautubangon kaniya si Shadrach, si Meshach ug si Abednego. Unya gipaatubang nila sa hari kining mga tawhana. Giingnan sila ni Nabucodonosor, tinuod ba o Shadrach, Meshach ug Abednego nga wala kamong mag-alagad sa akong mga Diyos o magsimba sa bulawang estatwa nga akong gipabuhat? Karon pangandam kamo? Inig kabati ninyo sa tingog sa trompeta, sa plauta, sa lira, sa trigo, sa alpa, sa cornetin, ug sa tanang matang sa huni. Panghapa kamo ug simbahan ninyo ang estatwa nga akong gipabuhat ug walay mahitabo kaninyo apan kun dili kamo mosimba itambok dayon kamo ngadtong sa nagdilaab nga hudno kinsa man kahang Dios ang makaluwas kaninyo. Verse 16 mo ni ang gitubag nila Shadrach, Meshach, and Abednego. Ana sila nga kamahalan, walay kinahanglan nga motubag kami kanimo ni ining butanga. Kun verse 17, kun kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdigilaab nga hudno sa imong gahom. Apan kung dili iyang kabubuton hibaw ilang, dili usab kami moalagad sa imong mga Diyos o mosimba sa estatwa nga bulawan nga imong gipabuhat. Nga na ang life nila Shadrach and Meshach ug Abednego, no? Kanang gipugos sila nga mosimba sa katong gibuhat nga estatwa ni Nebuchadnezzar. And kung atong makita dito ang ilang faith, dili jud sila mosimba bisan ang uban kanang nagyuko or nang luhod sa katong estatwa, pero sila lang tulo wala jud sila nagluhod. That because ang ilang kanang ginaluhuran jud ang Dios nga labing kamahalan, dili estatwa ang ilang ginasimba, Almighty God. Ibig sabihin ang ilang ginasimba God, ang tinuod nga Diyos, truly God, mo to ang ilang ginasimba. That's why tungod sa ilang magsupak pod sama sa life ni Daniel, nagsupak pod siya, nagsupag sila sa katong balaod sa hari, unsa ang ginabuhat pod sa ila, gina-persecute na pod sila. Ingani ang mga mutuo sa Ginoo, ang masunod sa Ginoo, dili lamang kanang maayo ang kahimtang but also gina-persecute pod ang mga mutuo sa Ginoo from the Old Testament no hangtod sa New Testament. Tanan nga mga mutuo sa Ginoo gina-persecute. And back to the topic about sa life katong sa tulo ka wala mo simba sa Diyos nga ginabuhat ni Nebuchadnezzar. Wala sila muluhod unsa ang ginabuhat sa mga sundalo ni Nebuchadnezzar sa ilaha. Gi-persecute sila, gibutang sila sa kanang nagdilaab nga hudnog ba, nagdilaab nga kalayo nga bisan pa kung modul ka dito sa wala pa ka moabot, grabe na kaayo ang init. No, gibutang to sila dito, pero sa unsa ang mabuhat sa ila, naunsa ba sila? Wala sila naunsa. It because ang Ginoo nagauban sa ilaha. Bisan sa kainit, ultimo buhok nila dili masunog, ultimo lawas nila dili masunog, it because ang Ginoo nagauban sa ilaha. Ngingana ang kanang faith nila nga misalig sa truly God, tinuod nga Diyos, misalig sila sa tinuod nga Diyos. That's why wala sila na unsa, bisan gina-persecute sila, but ang ilang faith sa Ginoo
dili mausab, kumbaga walay maka samok-samok sa ilaha, it because sincere sila sa pagpangalagad sa Ginoo despite sa mga persecution, nangalagad sila sa Ginoo. Now, unsa man ang pwede nato matun-an about sa life nila Shadrach, Meshach, and Abednego? We serve the truly God. Mga lagad ta sa tinuod nga Dios. No, kanang when we say tinuod nga Dios, dili just sa kanang statso or kanang statwa nga pwede makahatag sa atua o kanang dili maayo. Ang Dios nga gina-serve nato, Almighty, balaan nga Dios, gamahanan nga Dios, no? And mo to ang lesson nga pwede nato matun-an. We serve the Almighty God, it because siya ang magauban sa atoa. Na siya'y kamot nga makagunit sa atoa. Sama siyang mga pulong nga nagaingon, no? Ang Diyos nga buhi, na siya'y mata makakita, na siya'y tiil makalakaw. Mao tong Diyos nga Almighty, no? Mao tong Diyos nga gamhanan nga Diyos, tanan nga naa sa iyaha. We don't serve the idols nga why effect. When we say why effect, nasi mata pero wala nakakita, nasi kamot pero dili makagunit, nasi tiil pero wala nakalakaw. Ngingana ang mga statso. So we don't serve the idols.